ading mabring istorya ano kasano nga napasamak ditoy panag sinungbat yung agangkel at the end ket nagbindang rang kayo. So, di rabi nga minsan nga nagmait ti inom mi, nagmait sarsarita mi. Tapos hindi may bayang kabasit, pas pangas-pangas nga adoy sa isa sa una nga panggap kanya mi. Okay. Nga siya matan adoy sa una, kasla kwa. Ang madingo jeri ina kanya na. Iso di napasagi da. Di At ipagang kanya nang amin. Awan ko nakidi binugkawan na, sir. Okay. Binugkawan na nga yaman naging baga na sir. Okay. Kunak kanya na gusto daytan kunak. No agawid ka man lago na kunak. Idi ko di binugkawan na dayo sir. Idi napunuan ako timbak dara nga hindi na pa hindi na nagkumutan sir. Oh, okay. So yay. Oo. Hindi na danog ko naganawod di do ang kadwa. Ginawid dak. Nga bayag basita. Tapandayin tunog nga nagawidan, tunog di jayan. Di balayda. Balayda. Di nakasuli kadwa ko. Nagmadama man ti ko amin, istorya mi. Agi inom. Okay. Di nagpara di kadwa. Pagluka mi lang, 30 minutes nagsubli. Okay. Ada na igkuha na di iman to nakabungot. Hami ang mga dapaltog na gayan day jay. Tapos imasidag nga daing baga na kanya nga madi. Happy kaskastan na kunanan sa kanya gidi. Hindi masidag insarang na di iman na ingato. Dayi nang kuwami nagputok. Haan na nga intutok kinya mo. Haan pa lang sir. Imo na nga nagpaputok. Nagpaputok ti ngato. Okay. Hindi madanagan nagtrasyak ti Puntriana. Kasla siya ti puntriana talaga nga indurong ko isona nga igawid ko di paltog na. Okay. Hindi napaiddak isona talaga nga ikuha ko na di ima na. Kasla ipasarang na kanya di paltog. Okay. Hindi kuha ko di ima na gawgawid sa imputo na. Namin hindi na makadwa. Iso na di yaman adan sa hindi nakaguro nga di adat tao dito. Hindi nakaduya putok. Adda bimarsak ti bote. Hindi mo nalasin no sino ti bimarsak. Oo. Dayjay. Hindi nakapapsutan so na. Nagtaraya mo nagpalikod di nagpakasya yun sir. Dayjay. So di mo na napasamag ito yan. Sino na paano naglumog dito sir. Naging ginubal kayo kasi ada naging ginubal kami di damo. Uray ti ada paltog na idi talaga nga. Naging ginubal kayo. Inabot kita agawag gipaltog ng araw. So dayjay sir. Okay. So tilang mapanunot mo nga rugyan datoy hanyo nga pagkinaawatan is damagan na no aping hangkagasawa tas kunana nga adda iti balay yung mga sigod dayjay tiket na pay nga magasawa ka agyan ka di balay da nga dati di family house family house da nga di lulang ko okay. So di lang ti hanyo nga nagkinaawatan na yun adda piramraman na nga uncle ko nga maysa agkasinsin na mula. Okay. Nga ipadan na kidi nga kunana kidi kanya na agkasinsin da. Yama dagin nura da nga iramraman na muta nga ibaga na nga padam nga digos nga makasawa kasi hindi kong kunana. Okay. Madimot ti nakam ko kanya. Okay. So ading anat man ko nam madamang nga maipilpila dati kaso kanya na nga sangwan na ta sigon ti PNP ket attempted murder datoy maipila nga kaso. So ano ti mensahe ka dati uncle mo? Ti mensahe ko makanya na sir. Nga baliwon ako magi ugali na nga agna akong kumabot kasi agna kayon. Nga awan kasla makatulong kanya na no na baliwon ta ugali na. Kaya't mi nga kasi ti ko kanya na. Apay no mabartok kaslang hana mo tububraen ano ka? Sa bali sir. Sa balit panunot ano mabartok? Sila mangiramraman ti tao.
Ana itikas lang malagip mo nga namungayan or nangrugyan detoy parang sinungbat detoy biktima kan suspect. Di mo na ko sir, di na pinangasawa, di ka anakan na. Oo. Di ko na madukutamot ka na, sir, di ko tag kuha mo. Oo. So wala dugdugdugan na. Di marang di may sana sir. Sino dati Bimara? Di ka anakan na sir, di ubing. Oo, tatan. Naggubaldad ta sir. So imo na nga naggubal da then pinaltugan na dito victim. Intulod ko sir. Jay suspect. Oo, tatan. Hindi ko nagsubli magkadamo paltog na. Nakita yung nga igem na dito paltog ta sigon kanya na ket haan na kanupukwa detoy nausar nga paltog. Igem na mo sir, hindi ko. So nagputok tatadta di. Nangagyo kon nakita yung dito na pinagputok na. Idi nagpaputok anat obrayo idin. May nagtarayik sir, hindi ka anakan ni suti ng kuan ng gubad. Oo. So nakaigam kay ko. Naggubal na kada kurong-kurong kunta. Awan naganawa kanya da. Idi kuan sir, idi agkapsuten so napangkam naganawa ta. Narigam mo di pa naganawa sir no nakaigumag. Okay. Oo. Idi sa idi kapsuten so dayjin nala dayjay kayong ko dayjay ko. Di paltog na napanain dulin sa surrender na kay pulis.